Market nagkuan luto tag nilaga nga galay. Suway na magsuwa og kuan market. Nilaga nga galay. Ang galay nga ni kuan ba. Saba sa mga manok market eh. May pay manok to lagaon na ni. Laga nga galay. Antong butangan og kuan. Suka. Sa kuan pa ni market. Para. Tong pabukalan. Kita ran niya. Ato pabukalan kay ato ning kilawon. More kinilaw nga gipabukalan. Kinilaw siguro na kanang largohon ra dilo to. Kinilaw ni tawag. Nagsuka ba. Ya. Tag sili. Apa mga lamas ka butang. Pwede pa sa butangan pa sa dagang. Dayan lamas ya. Lamas lain. Sili suka. To ning kanon. To ning kilawon to mo. Market. Ihawon sa siguro tanang sig tugaok re. Ato i-apil ani. Ara. Nas kong kili. Sabak kayo mong manok. Gusto ko rin siya tanga kapayasan ba, apil. Ito na yung ano market. Tara market ang sili. Piso lang tayo itong kamot. Kay tara kuan dali patarong siya kuan ba kay itong kutsarahon. Langay man niya, di patarong kuan. Ito na siyang piso itong kamot. Dumukon to. Dumukon na ito mga kat. Okay. Para mo kuhan dyan siya ba? Maitos yun ang kuhan sa sili. Hilaw pa pa niya mong sili. Anam na mong sili. Anam na mong sili mga kat. Hiniling kayo nga tawad rin napita. May tawag kaya ang namang silid rin. Hiniling kayo nga tawad rin. Pasana ko daan sa hiniling. Dainan kung kaog ka ng kuwan ron. Why sili? Instant indot sa kuno ng sili mga kaya kay ka ng kuwan sa kuno ni. Tambal sa kuno ni Spanohot. Ambot, tinood basad ka. Mamaingon nila ka ng sili ko tambal ko ng Spanohot. Basin. Pero ako, daan ko kung hiniling. Sahay ako ganin yung kanon sapon ra pero ilan dam ko usap kay kaya happy pala wala ada mga paano ako ning galay kato kong galay nga gilapuan ako ni tanga magmukon di mayo kay wala mas ko mukon di mayo para makuan gid siya kuan gid sili Dara. Tangan to gamay ko. Gamay sa tangan to gamay suka. Nga mayar ko. Dito to tughanan kay slow man. Yan ra tong kan mga to. To ang ay. Ang galay nga gilapuan. Ato ni siya panan. Tong ay init. I-mix. Alakta magmay mga kaya nanaikan man og kuan na may od ay pang pataas tingog nanaikan man kung may kuan mga kaya ato na isago lang sa bokay para ano gamay may sabo-sabo para mga kaya di man siya matawag kinilaw siguro nilungag man tagbatan sa kanang may murag puti ano mo na siya mga kaya Ara. Yang tangan tadi siya kan bitsik asin. Tangan tadi bitsik asin. Para apa? Ya. Limonsito na tato limonsito mga layo man ay. Limonsito layo man. To pa masunahan. Linas ko tadi tengah limonsito. Largon lang.
Mangaon ta mga kiat. Nadugmok yun mga kiat ay. Nah, kinamutan ta mga kiat. Mangaon ta mangaon. Mangaon ta mga kiat. Parat-parat magkatimpla. Asin mo nadugmo. Hmm? Asin mo nadugmo. Hang kayo? Hindi kasi. Ngaon. Lami naman sa baba mga kiat. Bisa guwang sa lamas. Bisa guwang sa lamas. Balami na sa baba. Ini ka din. Wala sa stong video ron kay eskwela man siya. Klase man sila. Gapo lo siya kay eskwela kay. Nasamad ang baba. Ngaon tayo ninyo.